So, good day everyone. We are the group 13 and we are going to discuss the risk management. So, let's go next, Ivy. So, here's the group members. Me, Juna Marie Sorbin, Shirley Heredia, and Rina Cisneros. Please connect. So here's our subtopics. First, what is a risk? Second is crisis communication plan. Third is insurance. And fourth is the contracts. Let's go next eye. So first, what is risk? So before uh, knowing what is risk management, we should know first what is risk. So risk refers to the degree of uncertainty and or potential financial loss inherent in an investment decision. So risk is unexpected situations that can occur to the event. So like for example is the equipment or power failure like the kanang mga burnout or kanang nabay something mga technical error sa mga systems, then medical emergencies like mga if nabay mga injury or mga like na sakit during sa event sa other example is the sponsor withdrawal. Like if kanang sa if na mo sponsor nimo sa imong event but kanang ni withdraw bitaw like di sila di na sila kanang for the reason nga di na sila kanang ganahan mo sponsor nimo. So that's also an example of a risk. Then another is the fire and floods. So mga natural disaster nga kanang that can occur during the event. So is that also a risk? And then the cancellations or the postponement, that's also a risk. And food safety concerns like nabay something sa food, naglain ba ang paminaw sa mga guest, pagkaon nila sa food, that's also a risk. And financial troubles sa kanang money or the kanang sa budget sa imong event. So, please go next eye. So, next is what is risk management. So, risk management is the continuing process to identify, analyze, evaluate, and treat loss exposures and monitor risk control and financial resources to mitigate the adverse effects of loss. So, in short, risk management is a way or an act to reduce or eliminate risk associated with involvement in any event. So risk money siya, this is to help us to manage hibawan nato og unsa ang mga possible risk nga uh, that can occur to the event. So next go I. So there are 6 categories of risk management. So first is the financial risk. If we talk about financial risk, it includes the possibility of um, losing money on an event, for example, cancellation or postponement. So kanang taag tanan venue, date kanang date and time, tanan nga planado na tanan ang imong event.
nakakuha na sad kag nakakuha na kag budget nya imong mga budget is na gamit na pud nimo, but some reasons is kanang na-cancel imong event or na-postpone, maybe because na natural disaster, na by floods, na by storms, so dili man jud nakalikayan if naay mga inganang panghitabo. So dako jud negative impact ang financial loss sa kanang event. Next is the operational risk. So in an event, uh, uh, it is the risk of loss or disruption caused by failures and internal processes, people, systems, or external events. So this includes the technical failures, the power outages, if imong system is kanang like unsa ba na imong sound system is kanang mura bitaw failure, putol-putol siya, like kanang yung music is lain kaayo nga na parehatong sa Pasigarbo, di ba kuan man to technical failures. Then some another example is the logistical problems, kanang delay sa set up, dugay na kayo naka-set up, after naghapit na magsugod ang event niya, wala pa jud nahuman niya kanang sa transportation sa transportation or catering, like for example ang service na gisakyan is na flat baron or traffic ba ingana, so dili jud ta makahatag-an ingana sa kanang ingana nga kind of risk. So next is the legal and regulatory risk. So these are the risks that violating laws or regulations. Like for example, ikaw kanang kamo na nagkuan sa event, nag-organize sa event, inyong hangkuan is wala mo'y permit or license to kanang organize. So that's also a risk sa kay nayuban uy wala man na sila kanang permit nga mag-concert niya ingana wala day lisensya, so risk pud na kay na possibility nga dakpon ingana kay wala may kanang permission sa kanang sa government baron or like that. Next is the reputational risk. So this risk it can damage to the organizer's reputation. So kanang for example kanang naay kanang someone or sa guest or sa audience nga na-injured, but mao na kanang wala bitaw kanang proper na mga safety precautions nga kanang gi-implement. So basulon jud na ang mga organizers kay walay tarong nga mga kanang policy sa events. So that's reputational sa kuan na sa nag-organize nga madaot bitaw ilahang kanang kuan ilang sa tawag anay ilang kanang behavior like that. Then next is the strategic risk. So it is a risk that the event will not achieve its objectives or that it will have negative sequences for the organizer. So kanang sa imuhang kanang post nga
sa imong post nga kanang ingana nag-post ka sa imong event ingana kanang nindot imong event ingana kanang unforgettable jud makakuan jud ka kanang get together ka sa uban but kanang wala sila sa during na jud sa event wala to na kuan tong imong gi-post wala na implement og sakto bati so mo na strategic rest so na kanang mga guest nimo ma dissatisfied sa event. Then next is the cyber security risk. So this is an event, a risk that the events kanang mga system bitaw like for example sa concert if na concert di ba naman yun na screen if ever na ka nang mali bitaw na makuan dito makanang ma-record or ma mapakita sa screen so rest po na siya na uy mo nang mga audience unsa man tong nakita sa kanang screen uy kay batik man tuig unsa ba to bastos ba to yan na so ang kuan ang event na kuan like concert so madaot siya so that's the example of cybersecurity risk so that's the 6 categories of risk management so please go next Ivy. So here is the 5 steps of a risk management process. Step 1 is to identify the risk. So if kanang i-identify nimo ang risk, you should ask yourself unsa kay mga possible risk nga ma-occur sa event no during sa event. So first, you need to know what are the objectives sa event. So, imo na ikuan unsa may mga objectives sa events nga kanang ma-related pod nga possible related pod sa risk. So, the target audience unsa na sila unsay mga audience mga bata baron mga batan-on ba mga elderly ba ingana imo sa nakana hala basta ni mga tiguang basig nay mga injured ani ingana like that so next is the analyze the risk step 2 is to analyze the risk so imong i-analyze nga how kanang likelihood how likely is the risk to occur unsa ka nga kanang possible risk no nga maka-occur ma-occur during sa event like that parehas na siya sa identify the risk so imong i-analyze unsa mga possible nga kanang risk so step 3 is the evaluate or rank the risk so kanang unsa may kanang mga kanang possible nga kintahay sa concert but kanang wala bitay kanang wala sila sa kanang arena baron like kanang sa taga na open ra siya na place ba walay ato so sa may mga possible nga risk nga like muuwan risk na yan na imo nang ikuan or unsay i-evaluate nimo unsay mga possible nga risk nga mo occur sa event. Next step 4 is treat the risk. So unsay treat the risk like for example power outage. So magunaw na nakadan ay kani basin naay power outage ani basin mo burn out di unya. So unsa may kanang treatment unsa may kanang kuan kanang iyang treatment nga kanang ma-continue or dili makuan ang event dili maundang so install a backup generator so magdatag generator baron like that then kanang sa bad weather like ay kanang kuan man like ay kana nga gibalita nga kanang adlaw kay bagyo so i-postpone na kanang ang kanang
reschedule. I mean reschedule, not dili i-postpone. Reschedule imuhang event kay kanang adlaw gibalita man na bagyo, so i-reschedule sa wala pay wala pa ka nakakuan implement of budget, walay masayang. So next is monitor and review the risk. Wait sa. Bitaw. So imo tong i-monitor ug i-review tong mga possible risk na ma-occur sa kanang kuan sa during the event. So that's the 5 steps of a risk management process. So please go next, Ivy. So these are the 4 types of risk management strategy. So first is the risk acceptance. So accept the risk and implement contingency plans in case the risk does occur. For example, kanang sa akong example a while ago nga kanang bad weather. So accept nimo nga na-joy ka ng bagyo nga moabot, i-accept nimo nga reschedule na lang, i-reschedule ato ang event ingana. So makakuan gyapon tag strategy nga ma-continue or madayon gihapon ang the said event. Next is risk transference. So kanang like for sa kanang transfer the risk to another party such as an insurance company. So kanang for example kanang maka-purchase kag kanang event insurance, nakay insurance to protect yourself from financial losses. So nara kay if ever man gani financial risk ka, ma-loss kag money, na kay insurance kay ning murag advance na ba nga sa imong kuan nga advance na nagplan na ka nga if ever kuan man gani o sa mahitabo sa risk, so dili ra makuanan kay naman kay insurance or the risk transference. Next is the risk avoidance. So avoid the risk altogether. So for example, if you concerned ka sa kanang naay ma-injured kintahay na concerned ka nga kanang namakay kanang basin ka hanunay ma-injured during sa event, so imong kuanon nga kanang butangan og mga signs nga kani nga diri nga dapit is kanang kuani kanang setag kanang delikado, like that, butangan mo og signs or para maka-avoid ang mga guests nga katud ay nadapit is kuan baron kanang slippery baron kanang slide diba, like that, mga signs or imuhang kanang kuan nimo paagi nga kanang dili to siya ato nga place muwa to siya nga kanang pagkadangog. So next is the risk reduction. So reduce the likelihood or impact of the risk. For example, to reduce the risk of a power outage. So unsa man if nay power outage, ma-reduce nimo so like what I said earlier nga install a backup generator. So dapat na jud tay kanang unsay tawag na ay plan B na nga kanang tawag ana sa kuan nga if ever na ay technical error baron na jud tay plan B nga ay magdala ng tag generator basin pa lang kuan nga di magpakumpiyansa bay nga
na-adjure risk reduction. So please connect, Ivy. Uh, so, so before jumping to another subtopics, we prepared here a video for you to fully understand what is risk management. So please, Ivy. What's your risk tolerance? Risk management is a process of, well, managing risk. It involves identifying, assessing, and controlling threats to an organization's capital and earnings. Risks or threats include strategic management errors, legal liabilities, human and natural disasters. Specifically, plans also include processes for identifying and controlling threats to digital assets, like corporate data, personally identifiable information, and intellectual property. How risk management plans take place, identify and define potential risks, assess and evaluate risk and specific risk on both which strategy station, what can be done, and how will we pay for it, enables teams to minimize exposure and potential extra costs. But the process What is crisis communication? Crisis communication refers to the dissemination of information by an organization and or the organization reputation. So, ang crisis management di ay kay we are aim to provide timely and accurate information, manage the crisis response, engage key stakeholders, protect the organization's reputation, and coordinate communication channels. So, ang kaniday sila kay mabalik ko report, miss.
or una sila ang mo kuan bitaw like sila nga team is they are the one to like for example kanang sila ang mo-identify sa mga crisis sa inyong company. So kuan sila kanang they are the one to what do you call kanang sila ang mo kuan ba mo kanang sila ang mo buhat og plano pa nga unsaon na ninyo nga ma-avoid mo ana nga crisis communication. Magbuhat sila og like mag-meeting baron sila. So disconnects. So here are the crisis scenario example. So first is the financial. So kanang kuan ang financial siya kay kanang nakakuan naman gyud na nga if magkuan ta og company kay need jud ta og financial. So if kuan kanimo sa kanang ma-sure kanimo sa inyong financial, kuan jud ni dayon sa inyong like mo sulti jud dayon mo na sa inyong nakakuan pa ninyo ba kay para like yung kwarta kuwang so ma-adjust bitaw inyong mga gipang plano or unsa pa na dira para dili bitaw maabot sa time nga magkakuan mo Dati ade kay problema ana sa inyong company. So the next is the personal. So sa personal naman kay ang most example na niya is kanang mga employee bitaw sa ato ang company. Like for example, nata employee. So ato jud lang tarungon kay sila man gud ang naghatag og good nga kanang sila ang naghatag og nindot nga kuan ba. They are the one nga naghandle ana nga kuan. So ihatag nila ilahang best para ma kuan ninyo ang organizational. So, ang organizational di ay kay is kana bitaw sa inyong for example sa namoy sa ay mag-meeting na sila is sign siya ani nga mga event kay hanay ra bitaw mo walay gubot kay kana naaray naka-assign nimo diha wala sila wala sila nangita pag magkarakara bitaw lang kuan nimo like flow sa imong event. Di ay kanang katong gisulti ni first bitaw naa sa for example kuan kurente kay blackout na tatanan. So ang kuan na ang kanang loss ang mga company kay tungod sa aning issue tulad kanang things. So for example, moabot wala ta kabalo kanang kuan kalit na ay odda ay kanang naay kanang linog then if ever na linog so ang uban man na niya nga company ay ang uban na nano kay mag-practice sila og kanang earthquake drill. Kay if ang mga employee niya makabalo na sila og asa sila mukuan. And also, ang kuan na niya sa risk management kay kuan dai kanang or kanang like sa bagyo. 'Di ba ang bagyo kay na man jud kuan nga dili ta kabaw no nga na kusog nga bagyo na mukuan sa ato ang moigo diri sa ato then something na ma-damage sa ato ang company. So
na jud siya mga wagtang like mga unsa ba na mga gamit ba ron nato sa mga technological og imong mga personnel na inangad kuan. So ikaw nga naa sa company mo kuan jud ka na nila. Need ka mo mura kang makuan bitaw makuan nimong kuan kay mohatag kanila ba para mabalik inyong build up with inyong mga company. And the next is the confrontation. So kani siya is kana bitaw like for example ikaw sa company, ikaw ang dako nila. So, imo na siyang i-confront imong mga board of members, board of director, nga para bitaw mabaw-an nila nga, uy, kanang naa kay kuan uy, crisis sa atuang financial, na shorta diri dapita, nya sa atong angay buhaton, na magpatabang ka ba at least makabaw sila o ma-aware sila if ever nga mo din na inyong problema or sa inyong buhaton mo, ano ba mo or unsay angay nga sabot-sabutan bitaw ninyo. So, workplace violence. So, kuan bitaw sa kana bitaw nga workplace environment kay kasagaran man gyud nga environment naman joy kanang mga kuan kanang kuan bitaw kanang suya-suya ba. Work sa eskwelahan sad ba nay mga suya-suya. Kanang di ka ganahan nga tawo kay kun siya na bitaw kanang ito na siyang boot bitaw sa inyong mga workplace o sa imong mga ka-workmate. And also the characters of malevolence. So, ang kani naman siya kay kabantay mo anang, 'di ba? Ay ako example na lang kay naman ta diri na sa like kanang mga carbon nga mga Chinese nga kuan nga nagnegosyo dira. Kanang kuan mag-hire jud na sila og like Metro sad. Naa jud na sila checker bitaw kanang nag-deliver bitaw sa mga kanang mga baligya nila. Kanang naay bitaw naman na sila receipt no nga pila ka buok niabot, pila ka buok ani nga box, pila ka pack. Naa jud check ana nila usa nila isud sa ilang bodega kay mo man ni siya gud makausa sa kuan nga kanang usa sa kanang maka-loss of fund bitaw kay tungod ining mga tawo nga na kuan ba mga hilabtanon di sila magsabot tad ba di ila may baligya sa lain para na sa sila income nga ilaha. So, please connect. Please connect ID. So, next is the crisis management plan. So, what is crisis management plan? So, a crisis management plan, also known as a crisis communication plan, is a set of guidelines used to prepare a business for an emergency or unexpected event. So, ang kaning crisis management plan is very important yun ni siya. Kay for example, nag-create mo og event, then kanang sa kana nga day nga event kay nahinahitabo nga mga unexpected nga emergency. So, sa imong buhaton, imo magtulala ra ka kay amo ni nawagtang ang kuan like kanang kuan ni siya na bati among event. So dili ikaw nga event nga organizer dili ka mo kuan mo down tungod ra ana kay tungod ra ana makuan inyo ang event. Mangita kag paagi nga kanang imong mga plano nga kuan plan A, example na kay plan A mo nimong plan A niya if ever di man jud na malikayan nga na mga jud na malikayan nga naman jud na mga hitabo no sa plan A. So mo next ka adto ka sa sibog na sa ka sa plan B kay dira man gud nimo makuan if naay problema sa plan A mobalik ka sa plan B. Muna mas nindot jud nga na kay plan A ug plan B para ma-avoid bitaw nimo ang mga kuan mga emergency nya dili ra makuan yung event kay tungod atong kuan mi sa usa ka kuan ra ano bitaw disconnect. Here are the crisis management strategies. So the first is the spokesperson's response. So ang spokesperson ay is kanang ang kuan bitaw kanang sila ang naka-assign sila ang mo-assign nga for example sa inyong group kay
na sila ang kani nga spokesperson nga na short sila sa ilahang fund or financial. Then also sila ang mo-communicate sa mga tinuod nga storya dili kay ingon nga magsabotage na ang uban kay muna tuni ko ng kwarta dili na sa pwede sa usakoan muna siya ang spokesperson response sila ang mo-communicate sa others para nga mosulti nga ilahang crisis o financial. So the next is the proactive damage control. So ang proactive damage control di ay kay sila ang kanang mura og managhimo sila og plano ba nga kanang like for example maghimo sila og plan nga para ma-avoid nila ang crisis para nasa sila crisis preparation. And also kanang unsay ilang buhaton ba angay ba sila mopadayon o modili ba na sila kay tungod sa ilang problema nga kanang tungod muna ang mga proactive damage control. So ang case escalation kay kuan sila ang responsible ana nga crisis kanang sila jud ba kanang like for example nga kanang ila i-trace bitaw ang mga money nila nga diin napunta ang kaning nga worth diin napunta ang kani pud nga worth nga na bitaw kanang sila ang pangita mo subay case escalation. So the next is the social media response. So ang kanina siya is very important din siya. Like for example, kana bitaw mga content creator na lang for example nga. 'Di ba na may namo jud kay muan jud kag mga bati nga issue ana, mga gamay ko ani mo issue man jud ayon samot na sikat ka. Then for example kanang ingon nga gikuan nila ilahang mga balay lang gibaligya kay na kuan bitaw siya na purdoy or na unsa ba na siya na siya kwarta. So ang social media kay dito sila mo response ang katong content creator mo kuan siya og video like video ba siya muhatag mo kuan siya dito mo storya siya nga about sa iyang side bitaw kay napakaawawan baya siya. Giwata ka ba katulay nga fake news na to siya. More sila sa company is nag-ingon sila nga kanang kuan man ni ang company kay na siya kay na down man siya nalugi sila dito sila ano man na siya. Pwede ang katong company mo kuan sila sa social media mo kuan sila mo post sila dito about unsa jud ang nahitabo sa ilaha. Nana. So the next is the customer feedback collection and analysis. So ang kani siya is kanang nice pud ni siya sa kanang crisis management kay mabaw-an bitaw nimo so example ang customer nga niadto sa ni ni kuan sa iyang event kay dili siya ganahan atong foods nimo kay kuan siya kanang di siya kaayon sa lasa. So pwede pa siya moingon sa moingon siya nga angan gamay para mo tao dito ma-aware nga ay dili di ko na to kay kanang kuan na naibati nga comments. So at least ang company sa di gyud na angay masuko ayan nga ilahang ipanindot pa para mo daghan so that's kanang sa ah, crisis. So kay gi-explain naman ako ang about sa mga katong nagka-crisis na sila unsa ilahang mga kaagi. So dili lang kay pumatag og taas nga kwan I will give na lang a brief na explanation. So first is the identify the goal to the plan. So kani siya is determine the objective of the plan before you begin. So imo jud na siya unsay nindot nga mahitabo ani niya na bitaw siya. Or sa report ba maghimo ka og objective unsay sud sa atong report mura pud na siya ang kaning identify the goal of the plan. So the next is to identify the stakeholders. So with the contact information. So kani siya ang mga information about sa iyang ginahanglan, sa iyang needed money, kuan ba siya sa money, faktura ba or wala iyang budget na. So kani siya is kanang to create outline how information is shared with the company. So
mura siya maghimo sila ang assign nga sa the third kay maghimo sila outline kanang muna din na ipasa sa mga muna sila mag-share information. So, the fourth one is the assign people to create fact sheet. So, kanang kani is kanang kanday ang mga people ani is kanang assign deadlines. So, like, hatag sila nga mana ang mana ang client nga ako kung birthday kay ilig ako kanang ganahan ko kanang left inig sa kuan akong birthday ni ka 31 so dapat ang ikaw pud nga kuan ang out nga para dili madayon kay nay mga something nana. So the next is the identify and assess example crisis scenario. So kani siya is kanang kuan bitaw like maghimo sila og outline nga common scenarios in advance like mga mura siya advance nga time mo prepare ka og mga kanang answers different types of questions during the crisis. So tungkol sa kuan kanang layo nga place nya may mga tiguang or unsa ba na nga dili kayo kaya nga maglakaw. So ikaw nga event organizer imo diya siya pangitan paagi nga para dili na siya makuan nga ang atong mga tiguang dili mo adto kay muna maglakaw ra wala may transportation magamit. So ikaw nga event organizer imo jud pangitan paagi nga para ang mga guests makadayon jud sila sa ilahang adtuan nga di sila mouli nga nagmuol kay muna samtoy lang ang uban biya kasagaran biya diri sa Pinoy magayaw biya samtoy lang kuan lang kaayo walay mga transportation dili mo hatag ngana mga kuan ba mga bad nga storya mga kuan ba mga storya. So the next is the identify potential risk. So kani siya kanang muna siyang aid out steps for recuperation. And the next the last one is the create guidelines specific to social media. So kanina pud siya is kanang like kung istorya is kanang focus they are focused on social monitoring, proactive and reactive communication. So kuan ni sila kanang katong sa isa nga kuan kay kuan mo kanang ila ipagawas ilang site nga mo ni ang kani siya is like ang uban bitaw mag-search sa social media nga unsay mga kuan nya mga nindot nga kuan mga tuan or i-held ang mga kanang event and kani pud sila is kanang kuan po ni sila like dili ra pud ni sila moingon mga at magbayad na magbayan kuan na kung sa imong gusto na pud ni like guidelines nga gisunod ang kaning mga social media like for example na over ra ka murag pila kay kana nya kuan dili na sila mosugot ana kay naman sila guidelines para mahimo nimo ang imuhang para ma-avoid nimo ang crisis sa imuhang event. So mo na siya ang how to write the crisis communication plan. So that's my report. Good evening, everyone. My name is Shirley M. Herdia, and then I'm the next reporter. Then, what is insurance? An insurance is a legal agreement between the endorser, insurance company, and the insured individual within an insured receive financial protection from the endorser for the losses he may suffer under specific circumstances.
So like kani sila ihatag nga kuan para sa imo para kuan bron sa imong tambal or madisgrasya ba karon din balon padung ka ni duty or like ana then bali sila gani mo provide gani sa mga sa bayad or anang sa bills gani sa imong kuan gasto. Then pala kog next IV. And then naa siya kan how does the how does an insurance policy work? Unsa ni na siya premium, the premium, the second is the sum insured, and then the third is sum assured. Then let's go back to the kuan premium. Ang premium is kuan the amount you pay each month or year to keep your insurance policy active. Your premium amount is determined of many factors including the risk coverage amount. So like kanang sa mga SS, pag-ibig or PhilHealth ng kan man gyud every sweldo jud magkaltas gid na sila. Mo na ang nasa about sa premium. And then for the sum insured on an insurance policy is defined the principle of indemnity that provides cover or com- compensation for damage, loss, or injury. This concept is usually applicable for non-life insurance policies such as motor insurance, home insurance, health insurance, etc. These policies only reimburse as losses of insured assess damage. Like kaning kuan, na may daghang klase sa insurance like kanang inyong company ron ni offer ba na pwede ba ron ng like kanang makuha ka og mga kuan gani mga gamit sa balay then murag kuan ra gani kada sildo gani kay makaltasan ra gani ninyo ang inyong sildo kay makaltasan ra sa inyong gipangkuha like namukan ka sa motor insurance. Please go next. Ay, wait lang. Then for the sum assured is another important term you should know. Sum assured is an predetermined sum is assured this company agrees to pay you or nominee is the insured event happens or end of the insurance term. The sum assured is insured determined as the time of policy purchase. It remains unchanged throughout the policy period. So, mo na to ang sa sum assured, the pre-defined sum of the insurance company agrees to pay you or nominee if the insured event happens or the end of insurance term. Please go next, Ivy. Benefits of insurance. About sa first is the financial safety for family. Second, safety of financial status. Third, wealth creation goals. Fourth, wealth preservation. Fifth, wealth distribution. So, first, financial safety for family. Like example, kanang sa SS, if ever nang kwan gani ka bisag bisag for example
kuan na ka mabtan kag 60 din na naman kay kuan ana bali murag na kay madawat ana murag maho gani nga pensyon mo na ni if ever nang for example kuan ba karon matay ba karon din so ang imong family at least ang imong family na sila gyapon madawat na pensyon nga sa imuha. For the safety of financial status, then for the safety and financial status, the ability to afford the expenses, live comfortably on your income, and save your future, having enough emergency saving cover for yourself, then time to so kuan ang safety of financial status is kuan like kaning sa naa gani kay mga like katong akong gikon sa insurance nga about kung if ever makuan ka ng disgrasya ka pwede ra ka makakuha sa imong insurance or pwede ra magamit nimo insurance like kanang sa PhilHealth makover man na siya sa like sa kanang ma-hospital ka. Then the next is wealth creation goals. Then for the wealth creation goals is the process of accumulation of assets, investments, and resources over the period of time. Eight combines key accept like strategic planning, risk taking, and long term investment perspective for meeting the financial goals of wealth creation. The next is the wealth preservation. Value of your asset does not decrease or erode. Holding existing wealth is more important than making more money. And then last is the wealth distribution. Comparison of the wealth of various members or groups in society. Let's go next IV. Maybe what is contract? A contract is a legal agreement usually between two companies or between an employer and employee, which involves doing work for a stated sum of money. So kaning contract is like example para sa mo sa Jollibee. Nami contract 6 months nya if mabtan mig 6 months pwede rami mo proceed kami ray pabuton if katong 6 months ba na mo contract dili na ba to na mo ipadayon or pwede ra sa ipadayon. Palihog kog next Ivy. Basic component of lending contract. Parties offer. First is the parties, second offer, third consideration, fourth acceptance. For the magsugod ko rin sa offer, then ang once offer is the one of the parties made a promise or refrain from doing the specified action in the future. Kuan sa above sa offer refers to term insurance contract as proposed by one party or to another party. So bali ang terms insurance contract as proposed by one party mo na sa offer. Next is the consideration.
Consideration is the premium or the future premiums that you have to pay your insurance company. For insurers, consideration also refers to the money paid out to you should the file an insurance claim. It means that each party's contract provides some value to the relationship. Then next is the acceptance. Acceptance is an insurance contract is the agreement between the ins- insurer and the insured where the insured agrees to terms and conditions of the policy and pay the agreement premium. Then ang acceptance is the most important significant signifies that both parties have agreed terms and condition policy are bound. Then naay ikakuan ani katong mutuality. Mutuality is the requirement that all parties involved in contract agree on the same terms. Mutuality and contract refers requirements that all parties involved contract agree at the same terms. Please go next, Ivy. The most typical causes are one terms. First, the terms cancellation, arbitration, billing, time is of the instance, then assignments. Next, Ivy. Eight main purpose of contracts. Contract is document obligation, rights, and responsibilities. Then the second is contracts illegally enforce private agreements. Third is contracts create official business relationship between parties. Fourth, contracts help to ensure payment or provided product or service. Fifth, contracts can support an increase in revenue. Contract increase the quality business relationships. Seven is contract ensure the confidential agreement. Eight, contracts formalize or collaboration.